nga may japas. Ay, isa tira dati. Naglang mga gadget. Ay, ara. Uy, asa na adto hagak di apa ikot puniton. Dito sa iluha kaya ha. Dar ka nagana. Ay, sa duha, dapa. Ato pud palapig. En kuan ka. Nakigo ako. Arang daghan na nagigibog na gayon na. Hala. Wow, perfect. Ilaw sa nido man simana na. Paano na? Prautot may batasan. Kulog tuloy ng release. Ang ato na pang di makadto no kaya sayang balik na pagkasunod. Wow, naghana. Nakay. Mukhaan ko jabas tinanan kanan ni liso. Kay pa maktibus. Asa nang pong punuan na imong gipanghambog? Daghandag bunga. Manig manukan sa ijang igsuon sa unan sa kay guba maning udit. Maawa na itsura. Awag mga atop. Kita ka tumiyabas ha? Hala. Day. Ini ada bahasa nihas. Unak-unak. Dari. Excited mugod ko nagtanong aron man jang Nah, magbawra. Hala. Sana na ini pupo. Ha? Sana na ini pupo. Lembut mo. Yang mana nak? Yang itu. Ito sar lipadan ng. Tanawa nito guys. Guys, tanawa. Ito yung pang tunnel doy. Awa guys. Ala naglabad ang utok. Gigigay mo po ta. Kamu tuo na. Hala. Ito una manggod ko nimo. Karon tuon ako. Mutuo na dito ni mo sunod. Hindi ko orang daghan na. Katuo kay ang buto magkaknaon. Luto nga to nga pa. Sila to, natagas na. Ah, mo rin na ispatan ladu-ladu ito ay daghan no. Lipa jud tong kagwang. Nalabas sila magbang bunga. Naging ibugog asa ang una. Hina kana dahi una ha. Ako man dados puti. Ngay man to sila dani. Ara man din daghan. Kare. Andi. Ara daghan. Napakatay mabalik dani. Mata eh. Napa may gagmay. Musurbi tas ubos. Daghan ako ug mga agbajabas deres. Ila undoy ako raman. Kamera sa. Di way murag way nakakita dani. Kamera siguro man no. Guys, ang daghan na guys. Nagtapok-tapok. Dagko ara ba jud na tanong mo? Ara ba jud butunga? Hinog naman eh. Di ha? Di apa dyan nagtago din ang daghan. Saan ka na natagak na rin? Ang ito yung na nasod. Sakong dapat ang gidahan eh. Halila. Ang daghan na. Siglis na sa kuda niya. Hala. Tuga. Pernah. Sa ka naglibog ka. Daw. Sa. Hanap adyo. Grabe man dyan niyo. Uy, naisa naman eh. Najikunot na ng mga siisiin blibang. Ikan nagliso. Pero ikan nagliso. Bermantod. Guys, tanawa guys. Tanas ang surrounding guys. Tanawa guys, ang birahin. Kaya guys. Ang daghan na. Ang daghan na kadyo. Hindi bugod ko kasi. Ari ko na naman. Ano to? Hindi ay. Huwag iradyo ko kadyo na matupok na pili. Nagipaak na ko. Ang daghan na. Nasa ka na. Bijabas pa imo. Grabe. Ano yung butang? Sinako. Ano yung butang? Kani mo era nagana. Ya. Parang nagana. Wala pa pa. Nagana. Sa iba tayo sa nang sudlanan. Naglibog na ko sa iyo. Oh, maglibog man ka. Nagana.
Guys, ram didaghan ka ajo. Sarog di mga gisi ning kunot danis taga puti. Tiri dani murag naong tug bijabas kani. Sarog tug kunot tagi malaksi. Oh. Arang daghana. Oh, napa din kita puko. Apa? Daghana tanawan ninjo. Lumoy pa dyan nagkadong singat gurguragi. Pinupo. Guys, kari dito na maak na ho. Antek. Kita. Andaya. Asa kadaan na. Di ka na maka di ka na makalibat-libat o kasi pupuo nangatagak na gusjuta. Yan, daghana. Di nilimbahon kan daw. Di narang daghana guys. Pajud gihapon na puno mo kanay itong sudlanan. Di ala. Naog Balikan ta. po ni uban. Naog patabikas. Lagay na pa daghana na. Pagani na ato Parang daghana pa kaado. Gani na magod kay Naka. uwa. Sa ka naglibot pa ko. Doy, surrender na ko, doy. Samot tagwa pong yun oh. Doy, surrender na ko. Mbe. Ito na pa ipanguha. Di na makaya guys, arang daghana. Naglaba dagang gusto daghan. Season na pa ipupo. Butabang rakog nga ginagmay na harang daghana lagi. Lalibog na lagi ko. Haman. Wow! Arang daghana. Grabe. Ikaw na po doy kaya na stress na po doy. Tangos kadaghan doy. Ha? Makaon lagi na. Okay, sige na. Nagbijabas de. Arang daghana ka ajo. Nga tagak na good. Ang binara kaya dapat ahal butang. Puko dia. Naginahinar ako kada Daghana lagi. Antek ba? Libat na gini. Nga ni on misaw na may Jason. Yeah. Greg Hambin. Hambi, nandun kaya ramang daghana. Balik ka na ning uban nga di pa kadyo lutong. Kanirang lutong. Baliktay. Adyo kay bulikon ra na. Di pa daghan dari tumuy di Wala. Adyo sa. Ay bilang kad. Gigi. Bubo. Bilang kad eh. Bilang kad kariha. Bilang karon tani mura rin nga. Jug. Natas bahay ka magbilaak ta. Wow. Arang daghana. Naro ba dagang mga silpos ilam di? Kuha na na. Di makana magduba. Awa ondoy ka bagaod. Doy panghatag be kay mo hatag bukaon ko be. Pasa na ang cellphone. Sud sa imong bursa, duha man na ka cellphone. Charang mamurda. Napain sa mga sa. Sudlan na sa DJI. Ato kus puti tog. Karon? Sugot ka. Ikaw, pero man. Guys, awa, sili. Kani siling hang ni. Napay siling kaguko. Hinog na. Aka nang siling hilaw. Hindi ka magdagsilin do ha. May sili na to. Guys, kailan mo na ni? Siling hang. Muhatag siling hang. Namiraghan dia. Kunari dagan ko diri. Lami ni kay Bisaya. Naghamus ag lami sa sudan. Ano? Tong ra. Baling-bing na kaya. Balimbing ni yan. Tanawa tir, salitir. Karang daghan ka dyan na. Wala sila. Ang lagmo dyan, tos ila, Kuya Junang farm. Da. Lagi. Tanawa na, inay. Dali na, tanawa. Nawag kang gasa. Nawag kang gasa. Ya. Karang daghan na. Puro pa dyan lutong. Ha? Bijabas man siya, daghan na. Ngeta ko nang di ka sumumuka. Gikan manas punuan pa.
Nami ano? Di baling magtubaw. Nami. Napa ni sila. Di man ayo apil ka ng liso. Harong di mo gisi ni jukunot. Abhag din ni jukunot. Hinog lang, hinog. Tagas ta titir. Di ko, ipon ko. Wala Hinog man. Kanila miritir di pa na si Jakaju. Kuan. Aliso. Nalamian ka? Ha? Kain ka gana de. Kalibangan ada kalibangan dia. Ha? Di uy dito ni farm. Laju.